buanong busog, luwas ug himsog. Ania na ang gipasigarbo sa Lunasto Elementary School, Sugbusog Garden, Backyard Gardening. Dayon kamo sa Lunasto Elementary School, Sugbusog Garden. Ania ang among 5 ka klase nga tanong. Una, ang palaya. Ikaduha, talong. Katulo, ania kami kamatis. Ikaupat, aniya ang among mga okra. Ang ikalima, ang mga pichay. Matis nga gitanom sa mga ligid. Upat ni siya kapunuan. Muni ang ikatulo kapunuan. Ug ang ika-upat. Palaya momordica charantia. Okra, Abelmotius isolentus. Pechay, Brassica rapa. Talong, Solano melongena.